Gun ang Ginoo akong i-share karon ang pagkagamhanan sa atong Ginoo pagka may lagroso sa atong Dios nga igalagaran nga mao si Ginoong Hesukristo. Do sa mga tao sa iyang pagministry nga iyang giayon niadtong panahona. Ug gusto ka nga makabaton sa kaayuhan sa imong sakit o balatian, paminawa kini maong pulong sa Dios. Tungod kay ang pulong sa Ginoo wala ni kabalhinan, wala ni kausaban. Sa Hebrehanon 13 verse 8, Jesus is the same yesterday, today, and forever. Nga si Ginoong siya pa sa gihapon kaniadto karon og sa palabuton. Wala siya pagkabalhin nga Dios. Kung nagapang-ayo sa mga balatian kaniadto, karon usab nagapang-ayo ang atong Ginoo. Busa nga unsa may imong gihulat, patadang hugi, paminawa, kini ang pulong sa Dios nga kung i-share diha kanimo, tungod kay ang Dios makahimo sa pag-ayo sa imong balatian karon. Ang Dios makahimo sa pagsulbad sa imong problema karon. Kung doon na kami problema sa imong kinabuhi, nining panahon na karon doon na kamay pagduduha, doon na kamay mga kabalakad, doon na kamay daghanan nga gapus sa kinabuhi. Tangtangan ka sa Ginoo aron makabaton ka sa kalinaw ug paminawa kining pulong sa Dios nga akong i-share nining orasa, tungod kay kini maghatag kanimo kagawasan gikan sa tanan nga mga problema sa kinabuhi aron ang kalinaw moabot sa imong pamilya, umabot sa imong kinabuhi, tungod kay dili kini pulong sa tao kundi pulong kini sa Dios nga din kini mong pulong nga dunay gahom. Kaya nagingon ang pulong sa Ginoo sa Matthew 25 nga mas mahanaw pa ang langit ug ang yuta apan ang pulong sa Ginoo di gid mahanaw. Nganon di man mahanaw ang pulong sa Dios tungod kay gamhanan ug buhi ang pulong sa Dios. Alang sa mga tao nga dunay pagtuo ug pagsalig ngadto sa tong Ginoo. Kay dili tao ang tagian ni mong pulong kundi ang Dios mo'y tagian niini. Busa akong basahon ang pulong sa Ginoo sa Marcos 5 versikulo 21. And when Jesus was passed over again by the ship onto the other side, much people gathered unto him, and he was nigh unto the sea. Nga ang atong Ginoo nagasakay ngadto sa barko ug nagatabok ngadto sa pikas nga tampi ug siya nga tuwa sa baybayon. O tungod kay ang atong daghan sa mga tao nga naghulat, may daghan sa mga tao nga nagagather, nagatigom, nga nagasulod-sulod sa atong Ginoo, tungod kay ang atong Ginoo nakita sa daghanan nga mga tao nga kining atong Ginoo makahimo sa mga butang nga dili mahimo sa tao. Nakita sa mga tao nga daghan sa mga problema nga iyang ginasulbat, daghan sa mga sakit o balatian nga iyang gipang-ayo. Nga bisan pagani ang pagpagula sa mga yawa ngadto sa lawa sa tao makahimo ang atong Ginoo. Busa ang mga tao nagapangita og pamaagi nga makaduol sila